Bark isip E. coli fighter. Ang makasinati og impeksyon sa tiyan ang usa sa pinakadaling motakboy sa katawan tungod sa mga nagkalain-laing bakterya. Usa lamang E. coli sa nagkadagang bakterya nga sagad maoy hinungdan sa maangkon nga impeksyon sa tiyan sa kalawasan. Ang E. coli ang usa ka bakterya nga nabuhi sulod sa tinain natong mga tawo ingon man sa mga mananap nga mo'y tukbuyan sa masinatiang impeksyon sa atong tiyan. Diarrhea, abdominal pain ug hilanat ang mga sintomas nga timailhan nga apektado ang kalawasan sa nasangpit nga bakterya. Sa pagtuon sa mga eksperto, nga usa sa makatabang nga makatakboy ang impeksyon sa tiyan tungod sa E. coli mao ang makuha nga antimicrobial properties nga anaa sa cinnamon bark. Ingon man nga ang makuha nga lana sa cinnamon ang pwedeng gamiton pang spray sa mga butang nga anaa sa kusina aron mapungan ang mga bakterya nga mopilit sa mga gamit. Rekomendasyon sa mga eksperto nga isip panagang sa mga nagkalain-laing bakterya nga dunay dalang sakit moinom lamang og mga suplemento o mogamit sa mga produktong nga dunay sangkap sa cinnamon bark aron mamahimong luwas sa unsamang mga balatian. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule. Laban mo to.